shout out guys no. Gitabangan akong asawa diri sa pagpangraha og kahoy. Kay sa katong namasayro pa kog sidecar. Gipaningkamutan jud ko tuog pangita ang kwarta nga makapalit mig sidecar. Adlaw gabi iming namasayro. Hangtod nakakwarta mi nya giabagan pud sa akong asawa og pangahoy pangraha. Pero karon nawagtang ra akong sidecar kay giyano ra og bangka sa driver nga way puangod. Naaron siya sa Samparanto gyapon ga drive. Takailam na niya wag gyud may ayo tawana. Nya karon gitabangalan ako pangraha akong asawa. Kay may mahimo unya. Naman sa kaming sidecar na to. Pinaning kamutan kay basta hindi kita mo drive ni kamot mo kita na narbaho man ko og kontraksyon para maka palit og sidecar. Karon nakatigaw na ko mapalit na ko og sidecar ang sunod semana. Yan di na ako ipa-drive og lain. Misalig lang ko ato niya sa una kay na may lisensya pero wagi ayo kay gidanghag-danghag lang og drive. Maila man ako nga klaro kay hindi gidanghag-danghag lang kay nakainom na disgrasya. Karon tabangan sa nako ang usawa ngita ko mga kahoy nga laya ay dali ra kayo mahalin. Set out mo sa tanan. Karon garaw. Sa kay tabangan akong usawa kay akong asawa abang na sa akong paningkamot. Namasayro ko sa una buntag o gabi para makapalit og sidecar. Pero nawagtang lang sidecar tungod sa way pag-amping nga driver. Karon nanguha sa niya ni kay na may daghang mopalit. Kanya ako pa mo ko'y trabaho sa construction po ay pandayon. Tabangan sa nako siya kay susunod semana mamasahero na po ko. Kay mopalit sa kong sidecar. Daghang salamat kayo sa mga supporter nako. Kay tungod nila ni padayon ko og vlog, mohunong naman ta ko. Pero karon nagpadayon ta kay para malingaw ra ta. Dili para madato. Kay og gusto patang madato. Eskwela tatag na sa una. Karon ngahoy na lang ta. Isu pangitaon kang laya dari daghan ka kalamigas. Pero madara. Aning kamot lang kita. Sige guys, nagpanugdog guys. Gusto kayong panugdog. Uwan ni ron. Mabasa ta diri sa lasang namin sa lasang. Nya, padayon sa akong pagpangahoy. Nakusog na kayo ang tuwan guys. Dugdog. Kusog na kayo. Ari, ato ni pagun.